Start na. Walang ganun. Yara. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gibalingin. Wala ko kabalo nga no, nga imong man kong giadto. Dili kayo ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, kapalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayon tawag ko, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gibalingin. Mabungahong kagabihon, mga igsoon. Tanan Please share our live. Mag-share sa ko diri. Musta mo rin? Share sa ko. kung mga imong gipalaban. Wala ko kabalo nga no, nga imong man kong giadto. Dili kayod ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, Manaw gamit sa bisin pulang. kapalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayon Alright, let's start. Minaya gamay. Kumusta mga igsoon? Ibalik na ta, mag-live na ta, no? Salamat sa Ginoo sa higayon ngayang gihatag og kadasig ngayang gihatag kanato mga igsoon. Sa dili pa ta matulog karong kagabhion, mamalandong sa ta siyang balaang pulong. Nindot igsoon nga before ta mo pahulay karong taknaas kagabhion, makapamalandong sa ta sa mensahe sa Ginoo. Good evening sa Sister Les Bill. Naka-timing jud ka. Salamat sa Ginoo. Okay. Dili ni aksidente. Watching from Croatia, Inelra. Oh, Inelra. Si Inelra ni siya, no? Okay? Again, I just want to encourage everyone to share our live tonight. Katong na yung mga speaker na palanugan ni mga igsoon. Nindot niya itong topic karon kaya naman trending na pud ni. Makaingon kog trending ni tungod sa kadaghan nga message nga akong na-receive. Magpatambag ko pastor, magpaampo ko pastor, magpa-counsel ko pastor. Kay gikapoy nako sa kumbana, gikapoy nako sa kuang Paris pastor, kay grabing badlunguna, mauna. Sayang ra ba kay kasado mi, mauna ba niyang panahon nga magbuwag mi? Ano bitaw? Nya karon sad mga igsoon ako ning balik-balik, daghan sa kayo ang mga pamilya na gyud nga na bungkag karon kanang broken marriage ba mao ni ato ang kuan ron, naka-caption. Shout out watching from San Jose, Surigao City, Sister Marites Perdizo. Praise the Lord. Shout out na kung tanang mga OFW diya sa lain-lain kanasura, no? Mga naka-permanent resident, mga nasa somewhere in Middle East, bisa nasa all around the globe, mga nursing diha, nga mga nurses diha, mga nurses nga nasa lain-lain kanasuran, mga nasa cruise ship, no? Mga seaman diha. And of course, ako ang mga pinalangga ang mga inmates sa Cebu City Jail. Maximum 4, shout out. Okay. Shout out na ko nila Brad Aris diya, tanan-tanan. May gabi, Pastor, watching from Jinsan. Okay, kumusta ang Jinsan? Praying naka-recover na gyud tanan no orang uban nag-anam-anam pa. Grasya sa Ginoo. Usahay na ay mawala na ipuli si Lord. Na og na usahay na maguba kay napoy ayohon si Lord. Ana ra na siya. Praise the Lord, and I just want to encourage everyone to mention your friends, your loved ones, your husband or your wife. Kay paranis kaminyoon igsoon. Ang kaminyoon mauni usa nga gitarget sa kaaway nga bungkagon. Mauni ang misyon sa yawa, bungkagon ang kaminyoon. Yes, si Lord pro marriage. God created marriage. Pero ang yawa, gusto siya nga iyang bungkagon eh. Mabito kabantay mo na kayo na bungkag ron nga mga kaminyoon.
Shoutout ko, Pastor. Shoutout si Jeprox Restauro. Share done. Salamat sa pag-share, igsoon. Thank you kayo. And akong gi-shoutout ang mga brad na ko diya sa Alpa Caparo. Longlib, mga brad. Unya, aron sigurado tang longlib, ipataas na tungalan sa Ginoo. The number one in our hierarchy, God first. Okay? So, ipataas na tungalan sa Ginoo para sigurado ang taas nga kinabuhi o tultulan ta, giyahan ta sa saktong dalan nga mahimaya ang atong Ginoo. Praise God. So, say us, Skeptron in Arms, shout out. Praise the Lord. And sa mga on duty diha, no? Sa mga on duty diha nga nagdalikyat og tan-aw, salamat kayo sa higayon nga inyong gihatag sa Ginoo. Maayong gabi, watching from Sabah, Malaysia. Greetings from, isa man eh, di man mabasa eh, Pika Lili Pingal. Alright, and good evening, Sad, Sister Mary Joy, okay, from Israel. Uli na ka, sister, napakada sa Israel. Good evening, Pastor. I'm watching you in Digo City. Thank you, Sister Mercy Iso. And watching from Cebu this time, Sister Phoebe May Habunero. Shout out din ako ang Pisigami family. Okay, Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's go. Praise God. And again, ang atong topic for tonight is broken marriage. Okay. Nga no, man diyong naamagay kaminyoon nga nabungkag. Sayang kayo na manumpa na sa altar sa kaminyoon. Sayang kayong ilang mga vow to each other, mga panaad. Nga mao ni, sa kasakit o kalipay, makiguban ko kanimo. Okay? Sa kadatuon or sa kapobrehon, in sickness and in health. Mag-uban ta hangtod-hangtod, pero wala. Nagbuwag. Diba? Pastor, unsa nga verse nindot basahon para sa young people? I-PM lang ko, sister. Dili sa kumukuandre kay mag-live banta niya, ma-contact, okay? Bro, pa-shout out, brother from Ireland. God bless you, Brother James, okay? Shout out ako si Brother Ray Sabeliano Pabads, okay? Watching this time from Ireland. Amping Daigson, amping. May the favor of the Lord will be upon you in Jesus' name. Napa ko diri sa Israel pas. Okay, thank you, sister. Nakasa kong prayer. Kay kabalo na ta Israel, no? Shout out, Pastor, watching together with my Papa Ernesto. Irigad ko sa mong Papa, Brad. Kay one time nakabantay ko, nag-message siya, ningon siya nga, ako na yung Papa ni Kuan, Pastor Mark Jan Umandam. Okay. Asa mo nagtan-aw ron sa inyong balay. Okay. Akong shoutout be ang si Brother Mark Jan Umandam ug ang Umandam. Nagtan-aw sila karon kauban sa iyang papa nga si Sir or Brother Ernesto Umandam and Norma Umandam, akong lola, Pastor. God bless Umandam family. Good evening, Pastor, watching from Ayungo Negros Oriental, Sister Gwen Arenaza Embalsado. Thank you, Ikson, for watching. Right. Shoutouts na ng mga police officer nga on duty karon. Watching from Sambuangita. Sa man Chona Bartulo Japon. Ira Merian Kuwa. Watching from Abu Dhabi. Okay. Dagan kay mga OFW gino. Actually, one of the reason nga mag-live jud ko kay usa ni is kanang mga OFW nga kanang bitawng I understand nga is not all of you has the opportunity to go to church. Ano bitaw? Unya mao na nga need jud nga makadungog mong pulong sa Ginoo. That is why ako ning gihimo para naton tanan. Dinhi sa balay, nagtanaw sa balay. Okay? Umandam family is watching this time sa ilang balay. Shout out. Shout out po, Pastor, watching from Abu Dhabi. Mao ni Ira Mary Ann Kuwa. Praise the Lord. So, again, please share our live tonight and don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Free na siya sa YouTube channel man good kay diretso na itong live dito. After this, ako na siyang i-download, i-upload na ako dito. Shout out, Pastor, from Tabugon, Cebu. Sister Neresa Birundo Ortiga and to Brother Jamie Payot watching from Batuan, Santa Cruz. Sakto ba ko? Batuan. Watching from Davao City, Rich Catayas. Shout out from Temple of Praise, Cagayan de Oro.
Nagpa-picture siguro miyan eh. Nagka-picture ta. Sa ito nga namin, wala, naghana kayo. Sinsya na kayo, sister, asa naman to, nawa na. Shoutout na lang na ako, be, Temple of Praise, Cagayan. Gitagaan ko opportunity ni Lord nga makabisit last time. After sa mo ang global conference or sa tulap, global convention nga giheld dito sa Cagayan. And then, the following day, Sunday, dito nakabisit ko sa Temple of Praise, Cagayan. Shout out, Pastor Muigo. O si Pastora. God bless. Okay, let's start na. Okay, and again, I just want to... ako rin gi-shout out ato mga subscribers sa aning YouTube channel na to. Ang nangutana og asa tong YouTube channel na ang link da Pereira to subscribe. Thank you sa uban nga nag-subscribe diri nga. Ang uban moingon nga pangwarta man imong pastor. Nganong magbutang-butang man kada og pinpost nga so tawagan na nga maka-subscribe. Wa mo koy mahimo kay daghan man nag-request nga unsaon na pag-subscribe. So akong gibutang diha. Nabitaw no, since many are asking how to subscribe, you can simply click this link, no? Nagbutang kog link da kay naamay nang utana niya. Kana bitaw, di ba tanan uban nga nagtan-aw sa tong live bitaw, nagtan-aw, nag-follow na to nga kana bitaw pareha ng mga mo learn bitaw mga millennials nga expert kayo on how to subscribe. Dili sila kabalo nya aron for them nga dali sila makabalo, i-click na lang nila ang link na mao nang nagbutang ko, no? So shout out sa mga subscribers, mga avid viewers, followers na po'y uban nga mag-send og stars sa nuwata na ngayo. Shout out ninyong tanan, I appreciate it. Okay? So may gabi isa Dixon Rondals. Okay. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you Lord God for this wonderful evening. Again, you give us another great privilege, Lord God, to meditate your word. Thank you so much. Before we start, before we move on, first and foremost, search our hearts, Lord God. So siha among kasing-kasing kung naa may mga butang nga wa ka nalipay. Kung naaman Ginoo kay makitaan pasaylo ami. Imo aming takos kay imong pulong balaan kini. Tagay mi kasing-kasing nga madinawaton, labaw tanan masinugtanon nimo. Kasing-kasing nga willing mudawat og tambag. Labaw tanan again musunod jud nimo. And Lord, among gi-welcome imong balaang presensya, imong Holy Spirit, nga mo'y mutudlo kanamo karon kay wala mi nagsalig sa among kaugalingong panabot, Lord God, but this time we rely on the power of the Holy Spirit. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Father God, bless all the viewers, all the listeners this time. And as we listen to your word tonight, Lord God, let it be that your presence be filled in our heart. Ang comfort, ang gakus, ang embrace sa Holy Spirit, sa Balaang Espiritu Santo, ang dihog nimo amo jung masinati, Ginoo. And Lord God, walay ngalan nga mong ipataas, Ginoo, nining kagabihion. Dili ngalan sa pundok, relihiyon, grupo, but we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Kay walay laing naghatag sa iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. It's Jesus. So it's all about Jesus tonight. So Lord, thank you for the peace of mind. This is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay, we have 63 or 65 viewers. Natug na niya kung mga pinangga rin nagtugtog na nasa akong kilid ba. Alright, let's start. Praise the Lord. So ako rin gi-shout out ang C family. Kaning nagkanta ning imong gunit ba si Irene C. Wa ko kakitaan niya sa personal kay sa last time Bohol on Fire napog ko'y schedule, so piki kay murag kuan bitaw. So maabot ni nimo nga live kani nga mensahe is nanghulam day ko sa imong anointed nga kanta. God bless you. Okay? Ay aside from that, kani siya dili ta makapiright kay kung mogamit kog uban mga background ng uban moingon nga nganong sige man nag-imong gunit imong background pastor tungod kay kung mogamit kog uban nga mga worship song makapiright, no? Mawala ni datong kuan maputol. So mao that is why imong gunit nindot sa kay ni nga kuan ni mga igsoon. So for me, inspired by the events of Peter and Jesus, katong si Pedro gigunitan bitaw ni Jesus
Nalunod siya ba kay tanaw siya balod. Mura kita usahay bitaw. Please for me, pray for me, Pastor. Galain akong lawas. Uso ang subaw. Ato nang i-appel sa personal prayer, Igsoon. Watching from Aurora, Zamboanga del Sur, maing gabi pas, maing gabi sad, Sister Jorilyn Matulak, Akaak. Shoutout Pastor from Paradise, Imbak, Pakibato District, Davao City. BJ De La Serna. Thank you, brother. God bless. God bless you continually, Pastor. Amen, amen. God bless you more, Sister James Padugdog De La Serna. Let's start. Alright. So again, ang ito ang nakabutang diha nga tema Igsoon, broken marriage. Why? Why is it that there are so many broken marriage today? So atong basahon ang teksto. Arita sa Mark. Actually, mao niya ako ang kanunay iwali, labi na kung kasal. May gabi Brad. Oy, brother, may gabi Amping des panglaw. Praise the Lord. Sa man Thank you, Pastor, sa prayer kanunay. Glory to God, sister. Okay? Mark chapter 10, verses 6 to 9. Okay? According to Jesus Christ. Ingon rin pulong sa Ginoo. Again, please share our live and please mention your friends and loved ones in the comment section. Labi na ka ng minyo diha. Again, exclusively ni para sa mga minyo. E magbantay ta kay ang yawa ron, ang tirada si yawa, bungkago ng kaminyoon, way kumpiyansa. Kay bisan mga pastor, pastora, daghan ron, nabungkag ang pamilya, mga pastor o pastora. Way gipili ang yawa. Okay? So again, ang atong teksto is taken from the book of Mark chapter 10, verses 6 to 9. Ingon diri, but at the beginning of the creation, God made them male and female. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh, so they're no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, ato ni siyang pamalandungan mga Igsoon, ang first line, ingon diri ang Mark 10:6, but at the beginning of the creation, God made them male and female. Sa sinugdanan pa lang mga Igsoon, sa pagbuhat sa kalibutan, or samtang nagbuhat ang Ginoo og human being, iyang gihimo ang male and female. Biblically, walay laing gihimo si Lord, male and female ra. But tonight, nowadays, today, daghan kayo og mga mingsaka ang gitawag og number of percentage sa LGBT. Okay? So, di man ta manaway nila kay mao na ilahang gitawag og gender karon nga ilahang para nila, gender identity nila. Ilahapon na. Okay? Daghan kong amigo nga sama nila. I respect them. But biblically, if we try to meditate the Word of God, from the beginning, ang gihimo jud sa Ginoo, male and female. New Testament ni, gisulti sa Mark. Way back in the book of Genesis, balik ta. Back then, the book of Genesis. Man and woman ang iyang gihimo. Adan og si iba. Mauna, no? Samtang naghimo ang Ginoo sa kalibutan, naghimo siya tao. Pinaagi sa katauhan ni Adan og ni iba. Una si Adan. Okay? Adan og si iba. Iyang nakita nga si Adan naguol, magulanon, alone, lonely. No? Dili siya ingon nga satisfied or malipayon. Bisan siya may gitagaan sa Ginoo og authority nga mo dumala, mo domain ba. No, na siya gitawag og dominion over the animals. Pero naay buwid sa kasing-kasing ni Adan. Mao na nga sadang sa natulog siya, gikwaan siya og sa bukog ba sa gusok unya. Mao tong nag-create si Lord og babae, woman nga gingalag si iba. From the beginning, God created marriage. Why? Mao ni rason naghimo siya lalaki o babae kay aron na ay marriage. Okay? Diri sa balaod na to mga Igsoon, legally, pwede rata maka-anak. Okay? Kung minyo. Di ba? So, sa Genesis, ang purpose ni Lord nga iyang gihimo si iba aron for them to multiply. Okay? In other words,
God really created marriage. Okay? Pero, ang marriage, gidesign ni Lord, is for male and female. But there are so many countries, mga lain-lain kanasuran karon nga, giallow nila nga magminyo ang lalaki o babae o babae. But, kita nga mga Bible believers, kita nga nagsunod og Biblia. Kaya kung musupa ka niya kung wali, ayaw na lagbasag Biblia. Mao man ni ingon sa balaang kasulatan. Daghan kog mga amigo nga naa sa gitawag og third sex, ang tawagan na nila. No? Kay kuan man sila, wala sila nabilong sa male and female bitaw kay na sila tunga-tunga daw. Girespeto na ko sila daghan kog mga amigo. Pero sa Bible, ako kay nag-share man ko according to the Bible. Okay? Ang Bible kay ingon man ang balaang kasulatan nga from the Old Testament to New Testament nga gibuhat sa Ginoo babae ug lalaki ra gyud. Okay? Kay mao lagi na marriage ang purpose, okay? For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife. Ang rason na naigsuon sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mubiya gyud sa iyahang ginikanan, no? Mao gini ang godly marriage or the marriage that God designed. Kinahanglan, it is necessary. Biblical ini siya, no? Bible based ta. Ang gihimo nga kaminyoon nga gidesign ni Lord. Ang gidesign ni Lord nga kaminyoon, sito it, nga ang lalaki, muhawa, okay? Mubulag sa iyang ginikanan, kay mutipon na sa iyang asawa, unya sila, they will become independent to their parents, okay? Mao na, paminaw mo, kung naay mga single nga nagtanaw karon, ayaw mo pagtuga-tuga og minyo, kung wala mo'y trabaho. Why? Because the godly marriage, the marriage that God designed, is the male will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. Mao gina ang gidesign nga marriage ni Lord. Pero ang kalibutan karon daghan man kayron nga nagpuyo diha sa poder sa ilang ginikanan. Mangayo og palit og diaper, mangayo og palit og bugas, mangayo og kwarta. No, dili na pwede, dili na mao ang marriage nga gidesign ni Lord. Amen. Ang marriage nga gidesign ni Lord, mumulag jud ka. Kami igso nagminyo nanami balay, daan. Kay grasya sa Ginoo. Ang uban mo ingon nga swertian nimo pastor oy naka-timing ka nga nakaasawa ka og nanay balay da, no. That's not luck. That's blessing from the Lord. That's favor. Wa man koy mahimoan nagitagaan kog asawa sa Ginoo nga nanay balay. Daan, no. Mao na gitawag og gidesign ni Lord nga marriage. Ngano man say purpose sa balay? Para mo separate mi sa among ginikanan. Karon na napon may balay diri sa Bohol, but nasan may balay sa Jinsan. Kung mo palit mo mo anyway, kung nay taga Jinsan di ano, taga Davao baron nga gusto mo palit sa balay, amo tong ibaligya ang balay na mo. Naa sa Buayan. Okay? Duol ra sa highway. Okay, i-PM lang ko ano again. Ganahan mo ba kay murag daghan mga naguba mong balay sa Jinsan, no? Karon, so mong balay dito available to. Kontakan lang ko, okay? So among nami balay daan mga igsoon. Pagminyo na mo. Okay? Kay mauni, ano man say purpose sa balay para ma-separate ta. Kung wa mo'y balay, di jud pwede nga magtipo mo dito. Kung gusto mo nga ang iyong kaminyoon i-bless ni Lord, dapat ang iyong kaminyoon na-align sa marriage nga gidesign ni Lord. Sometimes ang blessing ni Lord dili kabuylo kay naman mo nagpuyo sa inyong ginikanan. Hello? Ang marriage nga naa sa Bible, gidesign ni Lord, dapat ang mga bag-ong minyo muhawa diya sa balay nga naay lang ginikanan. Biblically. Kaya nga naman, adto ka mo tipo lalaki, paminaw mo tipo ka sa imong asawa, unya mao na diha kay bless ni Lord kay panalanginan kas Ginoo nga naman, nabuwag man mo sa imong ginikanan kay mao gid na ang marriage nga gidesign ni Lord. Sige ngon dire, God made the male and female. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife. Okay? Tanawa, by this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife. Mao na ang godly marriage. Okay? Gusto ta nga atong marriage paboran sa Ginoo, din ayaw mo pabuhi sa iyong ginikanan. Dili nimo masinati ang provision ni Lord kung ang nag-provide sa imong pagkaon, imong ginikanan. Amen, dapat dependent mo ni Lord. Amen ba? That's the godly marriage. That's the marriage that God designed. The man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. In other words,
Dili na mo puyo ang magtiayon sa poder sa ilang ginikanan. Magtuon sila, magkat-on sila sa pagbarog sa ilang kaugalingon isip mga bag-ong minyo. Na sila privacy. Next line. So they are no longer two but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. So mao gini atong punto igsoon. Again, from the beginning, God created marriage. Okay, mao na hinungdan. Ngano makaingon makapastor nga ang Ginoo nagama sa kaminyon. Mao bitong sa diyang si Adan nag-uol, si Adan naginusara gihimuan sa Ginoo iba. No? Diha na namugna ang gitawag og marriage. Yang purpose aron to multiply. Kano saan day mo multiply? Maglibin-libin ra? Uyab-uyab ra? No. Kung unsay giaprobahan sa gobyerno para magsama, mahimong legal sila nga mahimong kay gingon sa Bible, the two will become one flesh. Kano saan ang two mahimong one flesh? Inigminyo nila. And the purpose of that is aside nga the two will become one flesh, ang one of the main reason for that nga nganong gi-create na ni Lord ang marriage is for them to multiply, manganak sila. Diba? So, muna ni-design ni Lord nga marriage. Okay? So, meaning, from the beginning, God created marriage and that marriage is, of course, godly. Ang Ginoo, listen po kayo nga ang marriage nga gi-create ni Lord, worldly. Godly, yun na. Amen? Kung ingon siya direo, therefore, what God has joined together, let no one separate. Kung unsang gihiusa sa Ginoo, wala na dyan makabulag, biblically. But the big question is this, why is it that there are so many marriages today broken? Ngano mang naidaghang kaminyoon karon nga bungkag. Usa sa hinungdan na namang igsoon tungod kay ang kaminyoon wala na sibo sa gidesign ni Lord nga kaminyoon. Because in the first place, the marriage that God designed is godly. Godly mga igsoon, it means Christ-centered. Amen. Balik ko na aron maklaro. God designed marriage. Amen. Now, of course, God designed marriage. Dili gid siya mag-design, magmugna og marriage nga worldly. Kundi godly. Godly marriage ang iyang gi-design. Godly marriage, it means that kind of marriage is Christ-centered. Godly marriage, it means Christ-centered marriage. Unsa man na Christ-centered? It means nga kana nga kaminyoon nga gimugna sa Ginoo na sentro si Kristo. Palawman pa gyud nato. Pasabot anang na sentro si Kristo. Ang bana ug asawa na ay hingpit nga relasyon ni Kristo. Dili lang kay silang duha na ay relasyon. Ang problema karon mao ni nganong daghang kaminyoon na bungkag tungod kay ang ilang marriage dili Christ-centered. Gibuhat ang tanan sa husband or sa wife para malipay ang iyang pares, iyang bana ug asawa. Iyang gihimo ang tanan na narabaho para ma-provide ang needs sa iyang family, no? Para malig-on ang iyang relasyon nilang duha isip magtiayon. Pero ang nasipyat nila, ang dako nilang sayop kay ilang gipalig-on ang ilang relasyon sa usag-usa, pero wa nila palig-una ilang relasyon sa Ginoo. Igsoon, bisag unsa kalig-on sa relasyon ninyo, paminaw magtiayon. Bisag unsa kalig-on sa inyong relasyon, isip magtiayon. Kung weak inyong relasyon ni Jesus, mabungkag yun na inyong kaminyoon. Why? Kay naay gitawag og hawang. Naay agiana ng yawa mga igsoon. Amen? Kaya in the first place, from the beginning, the marriage that God designed, godly marriage. Amen? Godly marriage, Christ-centered marriage. It means that the husband and wife must have an intimate relationship with Jesus Christ. Amen? Mao na yung mga Christ-centered marriage. It means that God is the foundation of their marriage. And believe it or not, mga igsoon, once Jesus become the foundation of your marriage, then Satan cannot destroy, cannot break that kind of marriage. Amen? Once ang marriage Christ-centered, bisan ang yawa, perting yawa pa na siya. No? Bisan pag unsay ang buhaton para gubon, uyog-uyogon, yes, mauyog. Mauyog ang kaminyoon pero di mabungkag. Why? Because it is founded, rooted by Jesus Christ. Amen. Because God is the foundation. Mao ni gitawag og marriage nga Christ-centered marriage because again in the first place God created marriage. Pilmiro ni Adan ug ni Eva. And God created marriage. Since God created marriage, ang iyang the kind of marriage that God
has been created is, of course, godly marriage, Christ-centered marriage. That is why, brothers and sisters, mga nang minyo diya, paminaw mo. It is necessary that the husband and wife must have an intimate relationship with Jesus Christ and must have a deeper connection, deeper commitment with the Lord. Amen. Dili po pwede nga ang asawa ra or ang bana ra. Ang bana yun dapat ang bana. Why? Because the father, the husband is the head of the family. Amen. Dapat ang husband may mulid sa iyang asawa ngadto sa Ginoo. Dili kay ang husband banlungon. Ang husband way klaro sa Ginoo. Nag-uga ang relasyon sa Ginoo. Dapat ang husband may mulid gyud sa iyang family to the Lord. No? Dili pwede nga bakikaw ra pud nga husband ra. Apil sa ang wife, di pwede nga ang wife ra. Yang husband wala nang alagad sa Ginoo. Ang duha gina, both of you, the husband and wife, must have an intimate relationship with Jesus Christ. And then that way, their marriage will become a Christ-centered marriage. Amen. Ug dihang dapita, lisod bungkago ng kaminyoon. Yes, daghan kay ron mga kaminyoon na bungkag. Ngano man? Tungod kay dili Christ-centered, mao ginay una, number one reason. Nothing more, nothing less. Mao gina. No, mao gina mga igsoon. Igsoon akong gi-promote diri ang relationship ni Jesus. Nga ang husband and wife must have an intimate relationship with Jesus Christ. Why? Because the moment the husband and wife has an intimate relationship with Jesus Christ, makamugna na sila. Ako ning gibalik-balik no kay mao man akong wali og kasal. Makamugna na dayon og kahadlok sa Ginoo. Once ang magtiayo na hingpit nga relasyon sa Ginoo, makabaton jud na sila kahadlok sa Ginoo, musugot sila sa dili, makabaton tag kahadlok sa Ginoo. Ug kanang kahadlok sa Ginoo mao nay makapayunite na to. Kay once ang asawa ug bana nay kahadlok sa Ginoo, mahadlok sad na sila, mupasakit sa ilang pares. Once ang husband, paminaw mo, maybe nakadungog na mo ani nga wali nako. Once ang husband ay kahadlok sa Ginoo niya, ibutang ta lang ang husband siman. Mga siman, paminaw mo diha. Kay balo ko nga naidagang siman nga nag-follow na to. Minaw mo. Once ang husband ay kahadlok sa Ginoo, magtiayon niya, siman man siya. Sa siman, matod pas kadaghanan, every place, replace, and every port, report. Depende na. Pwede nga mulanding ang barko dito sa dapit nga daghang mga chicks, di ba mga siman? Yan ay daghang mga tentasyon kay John 10:10. The thief come to steal, kill, and destroy. Wailain nga tumong og tuyo ang yawa, ang demonyo igsoon. Bungkagon ang kaminyoon. Steal, the thief come to steal. Mao na mission, steal. Unsa may kawaton sa yawa? Kawaton ang kalipay sa bana, nga adto raw ta sa asawa, or kawaton ang kalipay sa asawa, nga adto raw ta sa bana. Mao na usa sa mission sa yawa. Ang yawa perting yawa abay gyud na. Okay? So usa na, number 1, steal, kill. Unsa may gubon, unsa may gubon sa yawa, unsa may patyon ang inyong relasyon sa usag-usa. Okay? Destroy your relationship as a husband and wife. Okay? So kung ikaw bana, paminaw ayaw lingi-lingi, tanawa ko. Bitaw bana, paminaw. Yung mga chuy diya, mga chuyan diya nga mga seaman or mga OFW, labi na nga nagtrabaho ka nga every weekend ra ka muli sa imong makita sa imong asawa, paminaw. Dapat nakikadlok sa Ginoo kay kung nakikadlok sa Ginoo, madlok ka mo pasakit sa imong asawa. Tanawa. Bisang imong asawa di ka kita nimo kay ang yawa ra ba perting yawa ana, ang yawa kabalo sa imong weakness bana, paminaw bana. Kung ikaw bana nga nagtanaw karon pareha ka nako nga ako ang type sa babae, chinita, nya morena. Mao ni akong type, okay? Mao na nga kasagaran itintal sa yawa na kana mga singkiton. Mao na gitagaan ko sa Ginoo og asawa nga dili insikon kung dili sigaog mata. Love you. Nari akong sawas kilid. Okay? So ang yawa kabalo sa imong kaluyahon bana paminaw. So siman ka mo adto ka sa dapit nga nidunggo ka or unsa diha nay mo chat nimo. Tagaan sad ka og babae nga i-offer ang yawa nimo kana pong kaluyahon nimo. Kung ang imong kaluyahon kanang mga morena di ka tagaan og mga gitawag og mistisa, di makamatintal na mistisa, ganahan kag mga itumon. Kabantay mo, tintalon ka. Unsa ang pinakahuyang nimo, unsa imong kaluyahon, diha ka tirahan sa yawa. But believe me, if you fear God the most because you have an intimate or deeper relationship ni Lord bana, paminaw, kung nakay kahadlok sa Ginoo, di jud ka mo say yes, mo give in to that temptation.
Bisag wa ka kita imong palangga nga asawa. Di ka pong ka magpatintal kaya ang imong una-una. Wa man ko makit-i sa kong asawa pero naay Ginoo nga nakakita. Amen. Mao na advantage sa gitawag og Christ-centered marriage nga wala sa uban. Mao ni ang kuwang nga naay mahinungdan nga daghan man kayo broken marriage. Kay ang bana or asawa way kahadlok sa Ginoo. Mao na nga og naay because most of the time the main reason of broken marriage is third party or adultery. 'Di ba? Adultery. Nganong naaman na sila? Mao lang ni tungod kay diri sila kulang igsoon. Wala sila hingpit nga relasyon sa Ginoo niya. Mao nang wala sila kahadlok sa Ginoo. Labi na mga pulis paminaw mo. Mga pulis isip usa sa PNP life coach o usa sa tig wali tig sangyaw tig lecture sa mga pulis tig tambag. Daghan ko nakita sa news nga mga pulis nga na issue sa kabit nga ilang gikabit pod pulis rapod police woman unya policeman. Pero prangkahan ta mo mga pulis. Kung naamoy kahadlok sa Ginoo, bisag imong asawa wa nakakita nimo, bisag ang imong body kanunay police woman or policeman, babae lalaki kintay mo. Dili jud ka magpatintal kay dili ka makaako pagpasakit sa imong kapikas sa kinabuhi. Kay unang-una na naman kay kahadlok sa Ginoo, ni Lord pa lang nahadlok na ka. Magsugod tanan sa Ginoo, musunod sa atong kapikas. Amen. That is why a Christ-centered marriage is very important nowadays. Kay karong panahon na kusog kayo ang espiritu sa kaulag. Balik ko nako. Karong panahon na kusog kayo ang espiritu sa kaulag. Unsay kaulag, pastor? Kaulagot ka ng bisag minyo na ka mangita pakaglain kaulag man na. Mangita pa jud kaglain kalipay. Imong asawa da imong bana. Kuan man gud pastor akong bana kay akong bana or akong asawa pastor nanambok na unsa man day na inyong gipanumpaan sa altar. Unsa man day na imong gugma nga imong gihatag sa imong kapikas. Kung magpabilin ra siyang sexy pero kung manambok siya dinani mo higugmaon. Ang true love nga gingon sa Bible, it will last forever. Amen. Mo na love nga gidesign ni Lord. Makigunong ka, mutambok, muniwang, masakiton. Ang unsa man na imong asawa, imo nang dawaton. Kay imo nang asawa ug bana. Amen. That's godly marriage or Christ-centered marriage. Mao ni nungdan karon mga igsoon nga daghang mga pamilya, mga kaminyo na bungkag kay mao ni kuwang ang husband ug wife walay lawom nga relasyon sa Ginoo. Amen. Paminaw mga magtiayon nga nagtan-aw diha. Labi na ang uban ninyo diha dili pa maybe ang uban siguro nga nagtan-aw I believe dili pa Kristohanon ang inyong partner. Ampo lang, ampo. Ayaw buwagi. Labi na kasado mo, no? Paminaw kasado. Kasado mo ayaw buwagi. Tagaig time, tagaig chance. Iluhod sa Ginoo pagpuasa kay ang Ginoo mo lihok. Daghan kog nakita nga ingana ning lihok ang Ginoo. Nagali usa mga igsoon nga follower na to, dila na ko i-mention ang name. Nga Kristohanon ang iyang asawa. Kristohanon iyang asawa niya, sige siya gwali sa iyang bana. Wali-wali niya iyang bana ay palahubog kayo, mao iyang cross. Paminaw mo. Iyang gipasan kada adlaw iyang cross. Sige siya simba iyang bana manulutos di mo simba. Pero iyang bana abroad man. Nagkataon man igsoon nga iyang bana di off. Tanaw siya sa live nako. Di ba siya ganahan ako kay kanilang adik-adik siguro kong naong. Di siya ganahan ako. Now, naklik man niya kadugayan. Naminaw siya, naigo man siya. Hantod ganahan na siya magtanaw sa itong mga videos, mga reels na to, mga long videos or mga live. Nagsisig tanaw. Abi yung mga igsoon, nakurat ang iyang asawa. Kay nabag-o kalit yung kinabuhi. Minguli siya sa ilaha, ning simba na, wala na ibisyo. Kabalo mo taga-disas siya, taga-buhol. Gipangita ko niya, giari ko niya simbahan. Ning simba siya, nagpasalamat siya na ako. Ako siya ngig na salamat sa Ginoo. So, nawa nang gipasan nga problema sa iyang asawa. Abi yung mga igsoon, si Lord na timetable. Si Lord na saktong panahon. Ako ang gidasig, gihagit. Pila na kakatuig karon nagampo sa imong bana baron or asawa nga wa sa Ginoo. Palawmi pa imong pagampo. Niabot na bakag 16 years. Kay ako sadang nabag-o ko, niabot pa mo more than 16 years. Grabing luhod, hilak sa akong mama. Namatay na lang akong mama. Namatay tungkol sa akong kabadlungon pero
Before siya namatay, na pastor na po ko. Pero it takes 16 years to pray, to cry out to the Lord before God answers the prayer of my mother. Pero mutubag yun ang Ginoo. Sometimes mga igsoon dugay mutubag si Lord, kitistingan ka kung asagid ko tubi mo pagtuo. Kay once dugay gali ang tubag sa pagampo, mas ma-develop atong patience na may benepisyo gud, ma-develop atong pailob, ma-develop atong pagpaubos unya. Diha ta makakaton pag-antos kay kung tubagon sa Ginoo dayon, mapastor dayon imong bana, mapastora dayon imong asawa. What challenge? Kuha niyo ang punto. Amen? Mao na mga igsoon nga, kung nananaw mo diri magtiayon, ang imong partner dili pa Kristohanon, ayaw i-give up. Kay ayaw buwagi. Kundili iampo. Iampo unya ihangad sa Ginoo. Kung gibuwagan ka, kay ning kuyog siya gilain nga babae or lain nga lalaki, ayaw gyapon buwag sa pagampo. Amen. Ayaw gyapon buwag sa pagampo kay si Lord mulihok na sa pamaagi nga dili nimo masabtan or dili nimo mailhan, but once si Lord mulihok, walay gahi nga kasing-kasing nga dili madugmok. Diha ko gikan. Amen. So again, ang marriage in the first place at the beginning gidesign ni Lord. Ug ang marriage nga gidesign ni Lord is a godly marriage, a Christ-centered marriage. It means that the husband and wife must have a deeper connection, deeper relationship, deeper commitment with Jesus Christ. Amen? Mao na nga, ako mong gidasig mga igsoon, sa tanan nga mga minyo diha, no? Pahugta gyud inyong relasyon sa Ginoo kay mao nay makapalig-on sa inyong kaminyoon nga di mo mabungkag. Kay ang palibot karon grabe na tingabi ta karon nga napoy ubang mga babae nga mupatol gyud sila og minyo, mga lalaki nga manguyab gyud og minyo ngano man pod. Mao na gyud ni. We are now living in these last days nga normal ra nangingana. Normal ra magbuwag sa banag asawa, mangitag lain, normal ra maglibin. Normal na ni ang normal karon. This is the normal nowadays. That is why, listen, husband and wife, listen, couples, naminaw mo karon. Dapat mas pahugton pag yun ninyo yung relasyon sa Ginoo. Dapat everyday, taliwala sa yung kabisi sa yung trabaho, negosyo, spend time in the presence of the Lord. Ayaw pakanga sa inyong relasyon sa Ginoo. Kaya inyong hingpit nga relasyon sa Ginoo, maunay makapahiusa gid ninyo, maunay makapalig-on sa inyong kaminyoon, nga bisan uyug-uyugon pa ni sa mga burikat, mga pariner, mga unsa diha, mga prostitute, unsa man nga mga tentasyon, mauyog man na, pero dili mabungkag, dili matumba, kung dili mo barog, hangtod inigbalik sa Ginoo. Amen? Mao na siya mga igsoon. Lisod tumpagon kung si Kristo ang pundasyon sa inyong kaminyoon. Mawitaw nga sa kasal, di ba? Sa mga kinasal niya. Di ba na i-Bible? Na i-Bible bearer? No? Ang Bible, mga igsoon, in the book of John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang Ginoo na mismo. Nganong na i-Bible sa kaminyoon? Tungod kay ang Biblia, usa siya kagiya sa kaminyoon pod. Matod pa ni David, kahayag sa iyang pagalaktan. A lamp unto my feet, sakto ba ko? Siya ang mugiya na to para ang atong relasyon mahimong godly, mahimong Christ-centered. Kung ari ka magbase sa John 1:1, the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, si Lord na mismo. So dapat, mga igsoon, paminaw mo, if you consider your marriage right now as a godly marriage, or Christ-centered marriage, pero wa mo ibasa-basa og Bible, I don't think so. How can we say that our marriage is godly? Wag gali tayo godly, wag gali tayo nagbasa sa Word of God. No? We can say that our marriage is godly or Christ-centered if the husband and wife na sila gitawag og quality time to read or to meditate the Word of God. Amen? Una yung sikreto na mo sa usawa, lumba lang ibasag Bible. Godly marriage, may nampuon mo. Maglumba lang namin siya diri, luhod-luhod siya diri. Ako po, ato ko makapahapa ko dito ikas kwarto. Muna yung mga godly marriage. Why? Because if our marriage is Christ-centered, godly, mao na yato ang gitawag og puhunan, mao na ato nga lig-ong hinagiban,
para hangtod sa hangtod ang atong gipanumpaan sa altar sa kaminyoon nga in sickness and in health, for richer or for poorer, for till death do us part, unsa man na diha, no? Matuman, amen, ang atong mga vows nga gi-exchange during our marriage, ato nang matuman, mahitabo na sa atong kinabuhi. Katong nag-exchange ta og mga promises each other sa atong asawa, ubana, no? Matuman na siya kung Christ-centered ang atong marriage. Amen? That way. Bisag unsaon sa yawa, igsoon, pagbungkag, dili na mabungkag. Kung dili magkadugay, magkalami ang pagigugmaay. Og na may mga bikil ginagmay, dali ra magkauliay, kaya ang ilang kaminyoon mutunhay, mulahutay hangtod sa walay katapusan, kung si Kristo ang atong sentro kanunay. Amen? Mao na mga igsoon, dapat mao na problema karon sa ubang kaminyoon. Nganong nailik, bitaw nailik, nangabit, no? Nganong nangabit ang imong bana, wa man to'y kadlok sa Ginoo, mao ginay prangka, igsoon. Sister, paminaw, no? Nganong nangabit imong bana, if ever ba, naingani, o nangabit imong asawa, way kadlok sa Ginoo na. Kay kung napay kadlok sa Ginoo imong pares, imong asawa or bana, mahadlok na mo pasakit nimo, mahadlok na mo buhat og butang nga wa ka malipay, because in the first place nahadlok man sila sa Ginoo. Nahadlok sila sa Ginoo. Wa mo kakita pero kabalo sila nga nakakita si Lord. Mahadlok sila sa consequence. Kay muani sila sa ilang gitanong. Mao ni problema ron sa kalibutan. Kay busy kay sa trabaho, busy kay sa negosyo, wa nila palig-una ilang relasyon sa Ginoo. Hinoon ilang gipaligo nilang relasyon sa usag-usa sa panahon sa mga birthday, anniversary, ilang surprise for dinner, surprise nga naay hatag nga flowers, chocolate. Grabe, daghan kay surprise, pero ilang gipaligo nilang relasyon sa usag-usa, pero wala nila gipaligon ang ilang relasyon sa Ginoo. Mao na sayop kaayo. Very wrong. Why? Kay kung ang inyong relasyon sa usag-usa mailigon, pero inyong relasyon sa Ginoo huyang, dali ra mo dasmagan sa espiritus kaulag. Dali ra mo dasmagan sa yawa. Pwede mo mabungkag. Anyone inyong duha, pwede mo matintal og adultery. Ngano man, huyang man yung relasyon sa Ginoo, pero hingpit yung relasyon sa usag-usa. Sayop na. Dapat, God must be our top priority. Because I believe for me, the more we have an intimate relationship ni Lord, the more we get closer to God, the more na to higugmaon na itong asawa o bana. Magsugod sa Ginoo. Unsa ni mo kalab si Lord, it will flow to your husband or wife. Mao na tinuod ng unsa. Magsugod tanan. Mao ni ang kuwang, ang sayop sa uban. Yes, ning kuan sila, ning spend silang millions for their weddings or half millions sa ilang wedding, garden wedding, unsa man nga klase sa wedding. Grabe ka bungga, grabe ka nindot ang mga preparation, nindot kay arrangement, the best ilang wedding coordinator, pero nabungkag ra ngano man. Wala sila ning spend og time nga ilang palawman ang ilang relasyon sa Ginoo. Igsoon, bisag ang kasal igo-igo ra. Simple lang ang kasal. Walay na involved nga let's say dako nga kwarta. But if that marriage is godly, if that marriage is what we call Christ-centered marriage, then bisag pinobre ra na nga kaminyoon, mao pa nay mutunhay sa katong dinato nga kaminyoon or dinato nga kasal nga wala masentro ang Ginoo. Amen. Mao na mga igsoon. And you know what, brothers and sisters, ako na ning gi-share, no? I've been in different places, mag-lecture sa families, about families, about marriage, together with the PNP National Police. And then I noticed, and what I observed is the number of percentage of a broken family or broken marriage increase. Nagsaka gud siya karon. Unya daghan kay mga marriage nga problema. Ang mga anak mo duol na ako magpa-advise, pastor, si papa na ilain, pastor, si mama na ilain, something na luoy kayo, luoy ang mga anak, mabuli. Ngano man na unsay problema na nga niingon man tambalang kasulatan nga what God has joined together, let no one separate. Ang problema na they miss the most important thing, they miss God in their relationship. Mao na pinakasipiat nila. Kay laharang gihatag ang tanan para sa ilang asawa o para sa ilang bana. Pero nalipat sila.
wala nila giseryoso, giklaro ilang relasyon sa Ginoo. Once the husband and wife nagdry ilang relationship ni Lord, kana nga dryness, kana nga pagkakang maunay nag-create og doorway or entry point sa yawa para mubungkag sa kaminyoon. Listen couples, if we want gusto ta og kaminyoon nga gitawag og mulungtad jud bitaw mo tunhay godly marriage, then kinahanglan nga the husband and wife must have an intimate relationship with the Lord. Kung gusto ta og kaminyoon nga mulungtad gyud hangtod sa walay katapusan, kinahanglan ang magtiayon adunay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Amen. Mao lagi na sa mga nagtan-aw karon nga ang imong partner dili pa Kristohanon, ayaw pagpakawag paglaom kay buhi pa man na imong pares na panay paglaom. Kung ang Ginoo nay muhikap ana, pwede na mo duol sa Ginoo basin mapastor na o mapastora na. Basin mauna na mo ingon mo, tanan manimba talab. Kay kung ang Ginoo nay mulihok, wala imposible. Amen. So mao na tong topic karon igsoon, broken marriage. Why? Because mingdaghan ni siya karon, but kung gusto ta nga atong marriage dili mabungkag, atong marriage mo tunhay, gusto ta nga ang atong marriage mga igsoon it will last forever in sickness and in health, then our marriage must be a Christ-centered marriage. The husband and wife must have a deeper commitment, deeper relationship with the Lord. Maura gyud natong puhunan aron ang atong kaminyoon mulungtad hangtod sa walay katapusan. Unya ang atong kaminyoon mahimong panalangin sa uban. Moabot man ang mga pagsulay o unos sa kaminyoon, mga misunderstanding, pero dili gyud moabot sa punto nga magbuwag. Dili gyud moabot sa punto nga mabroken ang marriage. Why? Kay Christ-centered man. Mauyog siya pero di mabungkag. Mauyog siya pero di matumba. Mauyog siya pero mubarog siya hangtod sa walay katapusan. Amen. Mo na gitawag og Christ-centered marriage. And that way, matuman ang gingon ni Lord nga what God has joined together, no one can separate. Why? Because that kind of marriage is a Christ-centered marriage. Kaminyoon nga na sentro. Ang bana og asawa nagpaduol sa Ginoo. Sa panahon nga ting simba, muhatin og mga buloton sa Ginoo, muhatag og panahon sa pag-ampo, muhatag og panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mao na Christ-centered marriage. And that kind of marriage, Satan cannot destroy it. Amen? So mao na mensahe sa Ginoo mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this day. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo, imong mensahe karong kagabhion, Lord God, about marriage, because I believe you created marriage, Lord, and of course a godly marriage or a Christ-centered marriage. Lord God, I pray to all of the people who are watching this time, especially to the couples, Lord God. Tanan nga mga minyo, I pray, Lord God, nga continue to shower your blessing and favor. I pray that their marriage will become a Christ-centered marriage. Ang marriage, Lord God, nila mahimong marriage nga na-align sa imong kabubuton. I pray, Lord, sa tanan nga mga couples karon nga the both of them will serve you, both of them will have a deeper connection, deeper commitment nimo, Lord, aron mas the more pagid sila masuod nimo, maduol nimo, Ginoo. The more kanila higugmaon, the more sa nila higugmaon ang ilang kapikas. Hallelujah. Thank you, Lord God. I pray to all of the viewers, Lord God, especially sa mga minyo, Ginoo, nga mas ila yung palig-uno ng ilang relasyon nimo. Dili kay ang ilang relasyon sa usag-usam may ilang palig-uno niya ikaw hinuon mahuyang. But Lord, let it be nga ang magtiayon, Ginoo, karon nga nananaw, Ginoo, aduna gyud sila lig-on nga relasyon nimo. Kay maunay puhunan nila, maunay yawi para mubarog ang ilang kaminyon hangtod sa walay katapusan. I pray, Lord God, nga kani nga message, Lord God, i-apply na mo, and then maghatag, Ginoo, og yawi or maghatag og giya padulong sa mabungahon or lig-on madaugon nga kaminyon. And of course, right now, Lord God, I know and I believe daghan sa nagtanaw karon, Ginoo, nga usa sa biktima sa broken marriage, broken family.
I pray, Lord, that you continue to comfort them, heal them, Lord God. Naitabo naman na, but Lord, if there's any chance, Ginoo, nga mabalik pa, mabuo pa, I declare, Lord God, nga imo nang ibalik in Jesus' name. Huwag malisod ni mo, Ginoo. Mamuhat ka sa ilahang marriage, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan kay ang marriage nga imong gidesign sa Lord God, aside nga godly, aside nga Christ-centered, ang marriage nga imong gidesign, Ginoo, di gyud bungkagon. Di gyud magkabuwag dapat according to your word. So Lord, mamuhat ka sa ilang kaminyoon. And sa tanang mga minyo karon, I continue to pray that you're gonna protect their marriage, Lord God. Ampingi, Ginoo, tabuni sa imong balaang dugo, Ginoo. Pusta sa imong himaya, proteksyon ni nga dili mabungkag sa kaaway, because that's the main mission or purpose of Satan, to destroy the marriage. But ikaw, Lord God, nag-create sa marriage. So Lord God, proteksyon ni ang matag kaminyoon nga or matag couples nga nagtan-aw karon in Jesus name. I-bless sila, Lord God, tagbuhay lang panginahanglan. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, and I pray also sa tanang mga viewers, Lord God, I speak blessing for them. I speak healing kung naay mga naibalatian, healing physically and emotionally. I speak favor unsa man ang mga desire nila, Ginoo, karon, Ginoo, imong i-grant in Jesus name. I speak deliverance, gusto nga makagawa sa lain-laing bisyo, and I speak salvation to their whole family, sa tanan nga mga pamilya karon nga nag-ampo sa kaluwasan sa ilang tibok panimalay o sa katong mga walay trabaho. I speak opportunity or doors for a job in Jesus name. Sa tanan mga negosyante, I declare breakthrough ug himuha silang matinud-ano nimo, Ginoo, honest, Ginoo, regarding financial. Sa tanan nga mga trabaho, I declare promotion in Jesus name, as well as himuha usab sila, Ginoo, nga faithful nimo, knowing nga ikaw ang nagbutang nila anang dapita. Thank you, Lord. All in all, salamat, Ginoo. This time we claim the victory. We claim the miracle that comes from you. Make us worthy, Ginoo. Himuha lamang ming kapiyalan sa mga panalangin nga mga ibubo kanamo. This is our prayer, and we sealed it right now by the power of your Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. So that's all for tonight, mga igsoon. Adiot sa. Wala di ay. Okay, so that's all for tonight, and salamat sa inyong pakiguban kanako, no? So I credit all the glory to God, no? Thank you. Salamat kay Pastor James, maka-bless. Himaya sa Ginoo kanunay, no? Instrumento naman ta ni Lord, so all the glory and honor, highest praises and thanksgiving, adoration belongs to the King of Kings and Lord of Lords. So that's all for tonight, and I just want to encourage everyone to share our live. Again, napamani, mawala ni siya in 30 days. That is why naghimo ta og YouTube channel. So ako rin mong i-encourage to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in this caption, and then free ra, way bayad. Okay? And then I just want to encourage everyone to follow our page also para daghan sad ma-bless. And karon nga nakadungog mo sa itong live, may tungod sa kaminyoon, pwede ninyo ni-share or i-mention inyong mga friends and loved ones nga mga minyo para ni sa kayuhan nila. Amen. That's all for tonight, and I declare nga sa atong pag-rest, pagpangatulog, mag-uban ang Ginoo. His presence will go with us. Aron mo mata nga safe and sound. Sakto ba ko? Or safe and sound because of the presence of the Lord. And ang pingan ta sa Ginoo, labi na nga ang panahon karon, grabe na ang kadautan. I declare nga proteksyonan ta sa Ginoo sa itong papangatulog. Ug sa tanan nga mga OFW na sa gawas karon, I declare God's favor and protection also ninyo. I declare that all the works of your hands, i-bless ni Lord, and whatever the desires of your hearts right now, i-grant ni Lord in Jesus' name. Amen. So, that's all for tonight. Og diay ning kitsa man may gabi bal sa Pinas, Pastor James. Oy, kumusta ka na, Brad? Brother Ralph, Abitonio Galaneda. Amping diyan naka sa prayer. Kabalo na ka. Amping. God bless. So, again, that's all for tonight. See you again next time. Padayon rata og ampo. Uban sa pag-amping para mo abanti ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Good night, everyone. See you next time.